up mga buddy? This is your buddy on the screen again and welcome to my video. Welcome to my YouTube channel. So karon mga buddy, this is my second vlog and welcome kay mo diri ano. Nanapod ko karon sa Tubigon. Tubigon Bohol. Hay mangukay ko karon. Mangukay ba okay ukay. Okay. Palit branded kasi nina. Dapat palit ra kag ukay para daghan kag mapalit ba na unsa na tuhog ka? Saan mo eh? Wala dapat ka palit kag ukay. Karon wala ni magukay, mo kita mo ukay kay mangukay ka. Pero gusto ko palit branded. Okay ra ng branded para hilas ba? Ay dili gud hilas mahal mo ng branded gud. Pero okay ra ng branded kay basta ra kag kwarta branded palita. Sulit man pod na mahal lagi. Sulit man pod ang ukay. Mangukay lang jud ka. Ukay ako be. So ano na kabady? Ato na dito ron, haguan eh. Mukutay kwarta ko, patay sinina. Murtag jagit dari kuan. Butan. Buti ko ba? Buti Google. Tapi sa akong vlog ba? What's up? Way bot akong kauban do mamiya. Yaw maulaw ra ay ko gikaulaw ba? Ay ko gikaulaw kul. Ay kaulaw ra ba? Vlogger ba to? So karon mga buddy no. One time ato mo ni okay-okayan ra. Layo lagi kayo pero gabakta sa may pamiliti good. Atay wi kwarta oy. Ay yaw sa may pagtabo. Ay kung ko David dili ba tiksan kita buang nga ka. Tuwa ba ka? Para gago. Go go na kaya na eraero. Sabihan sa may unsa man hala. Schedule for next arrival dara nilo. April 9 pa man di ay. Uy bunak. April 9 pa ang magmaabotay. Schedule for next arrival. Date 0409-2021. Mga pinilian naman eh. So wag yun tayo mapilian eh. Bobol. Anong kailangan kong gawin? Ano, pinilian naman ko. Tag 30 na lang tanan klase guys. Ay, nabaliwan ng 30 bulok. Nel, sure ko Nel. Bagay ni mo ni Nel. Bagay ni mo ni. Ano ba? Pan man eh, face mask. Face mask lagi ni. Sulayi ba? Imang kamot. Ay, si kataw-katawa na. Face mask mana. Gagawa kandir na ito. O, tag 30 na lang ni. Tanan klase man. Palita ba? Sige na, good. 30 na naman si Umang. Face mask man eh. Sulayi ba? Wala man kayo mapili. Mga old stock na maguni sa mga nabilin. Dari mga tibak na lang. Na, naitibak dari oh. April 9 ba ba kong stock so lisod pugpugso na to dito no palit kag tibak. Pa-aircon ta kaigang kayo. Pa-aircon ta sa mall buisit na magpa-aircon mi ani na pa mi madaw daw. Pa-aircon sabi dito sa mall kay ay para chill ba. Igang manggod imbis ulan giigang mahinung ko buang-buang maning lawasa ni. Hatra magud kay tagod. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Para mga body na nami sa mall pa-aircon ra gud mi. Kasulod baka ni gago. So karon nanami diri sa BQ store Tubigon branch. Sa mong tirada diri karon mga body no. Kay wala ba gid mi kwarta no pag okay ra man mong budget ba magsuot-suot pero diri fitting ba papiting ta diri. Kana pasuot ako na big video ko. Kumahalaan eh. 3,000. Gusto balik-balik. Gago, mura na kong attorney. Pag nasa katwiran, paglaban mo. Bagay siguro na ko nino. Paliton siguro na ako, di ba? Ito sinto na lang. Sa baron ingnon ba mo palita. Paliton na ako ni. Paliton siguro na ako ni kay nindot man. Kay suway ra gud. Yes, nino. Kita pa tag sinina, bang dagag sinina diri kuno yan ato tanan ba? Try po diha. Uli na nato ni kay mahal kay 3,000 yaw, kapalit sinto sa atong kwarta diri. Uy. Kani mga short, ay kani mga pantalon pwede ni suoton no. Di good. Di suoton ako. Gagi, bagay na ako oh.
basta na ta masakpan sa CCTV diri abaya pakiuwa ta diri. Gusto pa naman ako ni paliton. Pahilas-hilas lang nila. Pakusog-kusog ting. Nakasinsiyo ko Andrea, cheeky. May sapatos. Sok do na to ni sapatos diri tanan. Di ba manimaho lagi tigil. Grabe sakto na ako. Kapit naman tama sa eskwela, so mapalit eh. TikTok ba? Ay TikTok. A few moments later. Kani ba? Kani. Dadana manikin. Kani manikin ba? Makuha ni manikin. Apila, dadana to ni ba? Yaw na ibot ang kamot. Negard, jaba. Tago. Ang guard, di, nag-fitting raman tao, mani goods raman. Nanisting raman ta, ay kahadlok ba, maram magbuong. Ina si daddy ha, ina daddy. Tawagan na to yung papa. Tawagan na to si daddy. Ha, padungog-dungog mo, hindi ka maulawan. Sakto yun kayo ni ba? Kwarta na lang kulang yun. Ulat mo sa akong final glow up ha. This is my final glow. Pati kung makagawas ba? Sa pa niya. Pati ko na. Bawal eh. Basahan kang basahan. Masahang rules pa picture. Fitting of white clothing is not allowed. Only 2 pieces of cloth are allowed each time. Carrying and fitting in. Okay ra magud bulok. Ito man ni atong sinina. Di man ni puti. So, ano na take out? Dine in ra ta. Di ay patungod tabi. Kung init magbinuga. So na. Gago init rag binuga di man siguro to aircon, gago heater man siguro to. So karon mga body na. Before ta mo gawas aning mo like disud mo tay paliton dapat sa tay paliton kay uwaw kayo sunod na pa. Meanwhile. Grabe guyod na mi, guyod. Si paliton na to cream stick isa ka buok. Asa to? 100 ga. No, PWD mani diri gago. No, PWD gago, senior citizen di mata senior citizen. Sinsiyuan gid akong tibuok ba. Giputos yawa di na patson. Sa bagay. Nakakuha may resibo sa kuan mall. Statements na may gipalit sa mall. Naunsa di ba? Di ba dili kay lain na to pagsulod og mall kay nipalit man ta. Tay bagay man day ko mag-model no kuan pa ko nilang model dira. Mo kag isa tuwa magbarog ka. Oo, dili bulok. Gusto na ako mahimo ko model dito ba. Kuha ko na baka naman BQ. Kuhaon pa ko ninyong model. Bagay kay sa mga sinina ninyo, wala jud koy kwarta, wa koy chiki. Oh, man mo sinsiyo sa chiki good.
Yawa sisiliwan ba ni Chiki? Tangina. So karon mga buddy no. And so this is the end of our vlog. So thank you so much for watching. So don't forget to like, comment, share, subscribe to this YouTube channel mga buddy. Pasensya kay okay raman tana mi karon no. Kaso wala mga new stocks ba. So April 9 pa man, so sa April 9 na lang ta magbalik og pangukay mga buddy. So thank you so much for watching mga buddy, and buddy will sign out and peace out. Before I end this video, let's get some shoutouts mga buddy. Shoutout sa imo Altesa Sano, Rainer Kelo, No Place, Jimenez Jerilyn, Lynn Latorre, Mayit Panganiban, Chu Jr., Ten Mahupia, Claire Joy Diaz, and Kim Plays. For shoutouts mga buddy no, just comment down below kay pulo ra katawa to ma-shoutout every video. So ay mo kalimot og subscribe ani nga channel mga buddy ha. So more to mga buddy. Bye bye. I love you.